A day in my life sa kababay nga ni Australia nga wala ka jackpot ug gapam. For today video day. Mga day naguba ang akong radio trim no. So ato ning ilisdan. So mangita lang tagpaagi kay di man ta adunahan. Junkyard yun ang atong kapaingnan. Daghan kayog sakyanan diri o. Pili lang ka ba? Chop na nila mga original piyesa. Kung gusto kag original nga barato ra, aw diri ka sa mga wreckers or junkyard. Ini parehas asawa nga isaray original. Dili ra gyud ka makakita og lain pang asawa sa mga junkyard. Kung makita manggaling ka, kabit na na. Aw unsa ba joke ra basig ni masuko diha ha. So ato na ning manihion diri mga day o. Ako na ning ipanglugit-lugit daan nya wala ko ka video ba kay nakalimot man ko oy. Sa dihang nakahinumdum na ko nalangkat na o nangalugti na gid ang uban. Mura na hinog dagway gioperahan. Dugay pa gyud kay nahuman kay nagpanagano ko kay basig maguba na hinuon na. Unsaon na lang may gani kay natangtang ra siya mga day ug mauna na siya ang porma nga tangtang na ang trim niya. Ilis din ako ang display upper cover radio trim. Na nato ni mga day no ato lang itaod ang terminal dayon ipang clip back lang nato siya hinahinayon lang nato aron dili malugti ha. Kay sus nangalugti na ra ba ang upper clips niya nagmahay gyud ko nganong akong gipugos tan-awa lugti noon hay nako. Muna pa na akong paningkamot pa uyon ang dili malugti pero nalugti gyapon pero okay na lang na oy kay sawa okay naman gyapon dagway ora to mga day.